Children of God, mga anak sa Diyos. Sa kasaysayan sa colonization sa Amerikas, mitunga ang usa ka dako kayo nga debate mahitungod sa husto nga pagtratar sa mga indigenous communities nga unang nagpuyo didto. Ang uban nga mga colonizers nagtan-aw kanila nga ubos o walay parehas nga dignidad. Busa ilang gipang abuso o gipahimuslan ang mga indigenous people. Apan adunay pipila ka mga tingog nga mitindog aron ipanalipod ang katawhan ug ang ilang mga katungod. Usa niini mao si Bartolome de las Casas, usa ka pari nga una-usab sa una nakabenefit pud siya sa sistema apan nausab ang iyang kasing-kasing. Nakita niya ang kasakit o inhustisya nga nasinati sa mga lumad. Niadtong 1514, samtang nag-andam og sermon para sa Pentecostes, si Bartolome de las Casas natandog pag-ayo sa pagkaamgo nga ang pagkuha sa panginabuhian sa imong isig katao daw susamara sa pagpatay kanila. Diha-diha iyang gihatagan og kagawasan ang iyang mga slaves o nibalibad na siya sa pagpanag-iya sa yuta o kining gitawag natog pagka-inkomendero kaniadto. Nagsugod na pud siya sa pagsangyaw batok sa sistemang inkomyenda bisan pa sa mga pagbatok sa uban nga mga kolonista. Iyang gisulat nga ang panghitabo sa iyang lugar nga nasinatian, iyang gipahibalo ang Espanya ug usab gitaho niya ang mga kalapasan nga nahitabo. Ug tungod sa iyang paningkamot, nagsugod ang discussion sa justice and human rights. Dili lamang sulod sa simbahan, apan sulod usab diha sa gobyerno. Dili tanan nakadawat sa iyang baruganan, apan nagpadayon siya sa pakigbisog alang sa kamatuoran. Ang iyang kinabuhi, ang kinabuhi ni Bartolome de las Casas nagpamatuod nga ang tinuod nga gugma makita sa pagpanalipod sa uban. Ug kini nga kasaysayan magdala nato sa mensahe sa ebanghelyo karon nga nagtawag sa mas dako pa nga gugma. Diha sa atong ebanghelyo, si Jesus naghatag sa usa ka sugo nga sentro sa kinabuhing Kristiyanos. Ang paghigugma ay sama sa iyang paghigugma kanato. Kini nga gugma dili lang pulong, motherhood statement, kundi sakripisyo jud og pag-alagad. Ug mao ni ang atong tukion karon. Unang punto, ang tinuod nga gugma mao ang andam mo sakripisyo alang sa uban. Mingon sa Jesus, "Greater love has no one than this, that someone lay down his life for his friends." John 15:13. Sa binisaya nga hubad, wala nay gugma nga mas labaw pa ini nga ang usa ka tawo muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Kini nagpasabot nga ang gugma usahay magkinahanglan og sakripisyo. Mausad ni ang gibuhat ni Bartolome de las Casas. Iyang gigamit ang iyang kahanas aron mapasabot sa panggamhanan sa Espanya ang daghang pagpanglupig panahon sa colonization. Busa, pangutan-on nato ang atong kaugalingon unsa nga mga sakripisyo ang atong andam nga buhaton alang sa uban. Ang gugma ni Kristo nag-awhag kanato sa paghatag sa atong kaugalingon. Ang tinuod nga gugma mao ang andam mo sakripisyo alang sa uban. Ikaduhang punto, ang gugma ni Kristo nagtawag nato sa pagsalig o pagpaambit sa iyang kinabuhi. Diha sa ebanghelyo, gitawag ta ni Jesus nga iyang mga higala. Kini usa ka dako nga pasidungog nga kita mahimong higala sa Ginoo. Ang relasyon kang Kristo dili lamang amo o agalon, kundi usa ka personal nga pakighigala. Kini nagpasabot nga kita gitawag sa pagsalig o pagpaambit sa iyang kinabuhi. Busa, sakto gajud nga ang kinabuhing Kristiyano kinabuhi sa pagserbisyo. Ang imong kinabuhi mahimong tubod aron ang uban makakalos sa grasya nga hinatag sa Dios. Story time.
Sa kasaysayan sa simbahan, mitunga usab ang panahon sa Crusades. Diin ang mga Kristiyanos mitubag sa panawagan sa pagpanalipod sa mga balaan nga mga dapit. Mao ni siyang gitawag natong mga holy sites ug sa mga magtotoo nga giatake. Ang ilang prinsipyo mao ang pagpanalipod sa pagtuo ug sa mga kinabuhi sa mga pilgrims nga nagapanaw dito sa Europe padung sa Jerusalem. So, mga holy sites sa Jerusalem. So, along the way, ang mga knights muna sila ang manalipod. Adunay mga higayon nga sila magpakita og kaisog og pagtuo apan dili usab malikayan nga adunay mga sayop ug sobra nga paggamit sa gahom sama sa pag-abuso o pagpanglupig sa uban. Sa paglabay sa panahon, nasabdan sa simbahan nga ang pagtuo dili ipugos pinaagi sa espada. Busa wala na kini nagpadayon karon. Ang moderno nga paglantaw sa simbahan nagtanaw niini uban sa pag-ila sa mga sayop o pagkat-on gikan niini nga ang tinuod nga misyon mao ang pagdala og kalinaw ug gugma, dili gubat. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagtawag kanato sa paghigugmaay. Dili lang sa pulong, kundi sa buhat. Andam bata mo sakripisyo alang sa uban. Gipahinumduman sad ta sa dignidad sa matag tao isip anak sa Dios. Hinumduman sad nato nga ang gugma ni Kristo wala gadyoy sukod. Ug kini maoy nagdala kanato sa kinabuhing dayon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa Mayong Balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.